For today's video mga katil, nagpakuha ko sa akong mama og odlot sa gabi mga katil, kay gutom kayo. Sa akong mama oh. Right. Ma, shout out naman dia ma. Shout out. Sa akong mama oh. Pakuha na ko odlot sa gabi kay among gisahon ron kay pika gutom. Nalibon na ni ang gabihan dari oh. Dari Leo. Tara pa oh. Ma. Sa din na oh. Sa din niyo. Udlot ba kadaghan ani? Sa din niyo. Sus ka. Daghan ani oh. Wah. Lama. Oh. Kuha mi. Mana diri ba? Mana diri? Libon ke? Tora na ay. Gutom na kayo. Tara na yun, ubani niyo mga reel, ubani niyo ron kaya ito ning lutuon ron. Green kayo? Gabi laag. Maldita ka tayo, lagan man. Oh, ito nang hinluan mga katil. Tak-ang na nato mga katilo. Ito nang ron, gisahon ron. Update natin maluto na kay agdahon timurog mga unta. Oh, tiara mga katil na luto na. Oh, ato na ang habwaon. Habwa. Baon sa na to mga katila kay mga unta ron. Luto na to ang gabi ng ulo. Balaan og dalaygon damanan kami Dios tapos sa haponon Ginoo kini matagay sa bastog sa grasya sa mga kanton din. Amin. Oh. Lami. Suska. Ginoo. Lami gid ba ni? Kainit ba? Udlot sa gabi. Salimot sa pangalan eh. Sabaw. Good. Kainit Diba? Ay mga unta niyo. Abi, lamig sa among sudan.
Labi agad. Init ba? Pwede na rin nga ito, no? Ang ato pagtrabaho, antot yung dalawa. Dali. Ay, sabaw, sabaw, sabaw. Ah. Ba. Kaon ka. Delicious. Sus. Ah. Init ba? Ito ginamos oh. Lame. Padagan. Namit gid. Ah. Suga ka na ka. Maganahan mo ani, paliw kog share, follow.